Salamat, mananagod ang klase. Ay pala, ako man ang classmate. Kalibutan. Hoy, classmate! Uy, ikaw man day na. Kumusta? Taga dini, day ka? Yagi ra mangugod ko. Namo ha? Namo bata? Di ka mabut-butan nato yun ha? Ha? Naunsa man ni siya, uy. May mong problema. Wala mo na hata ng tata. Mabut-butan ka mo! Ano problema? Ala, classmate mo. Ato mo ha, bantay na ikaw. Absent ka mo. Ya, hanam mo. Ha? Panam mo do ha? Kinsa dito, uy? Maatok man tong classmate. Nakuhan ka tong nagpaisog-isog ba? Nadako ko no. Nadili dili. Kinsa dito? Ato lagi tong classmate. Nalapod siya. Gani, wala man to nangaway, di ba? Murag gapakuan-kuan to, nangita tong kwarta. Ato mo isa din. Aha man tong ibukbukan dali. Kandel,